May adlaw sa ato mga kapulso, din sa social media. Kini niyo ubos nga lang John Enriquez, makiguban kanyo din sa ato at Lumanon, Pulso, Mindanao. Adlaw karon nga Sabado, 28 sa bulan sa Agosto to 2021. O dinita sa ato ang mga balita hisgutanan. Kini kabahin sa update sa COVID-19 sa dakbayan sa Iligan o probinsya sa Lanao del Norte hangtod nga sa national o global. So dinis dakbayan sa Iligan adunay sa pinitsahan Agosto 27 to 2021 adunay 19 ka mga kaso sa maong adlaw o adunay 5 nga nangaayo recoveries apan adunay 2 ka gikabsan sa kinabuhi ug sa kanitubukan adunay total nga aktibong kaso ang dakbayan sa Iligan mukabat sa 599 o usab adunay 234 nga admitted sa ospital. Adunay total nga aktibong kaso ang dakbayan sa Iligan mukabat na sa 599 o ang 234 niini admitted sa ospital ug ang 365 ana sa isolation facility. O sa kinatibukan adunay total kumpirmadong kaso human ni buto ang pandemic adunay 3,605 na total kumpirmadong kaso o adunay 2,752 na recoveries o mukabat na sa 254 ang nangamatay. Dinita sa probinsya sa Lanao del Norte pinitsahan Agosto 26 to 2020 ang maong probinsya adunay total kumpirmadong kaso mukabat na sa 2,869 o ang total aktibong kaso niini anaa sa 526 o ang recoveries anaa sa 2,206 o ang nangamatay mukabat na sa 137. So, sa 22 ka mga munisipyo, ang nag-una niini mao ang Bacolod, 36 ka aktibong kaso, Balue, 31, Baroy, 55, Kapatagan, 79 nga aktibong kaso, Kasuagan, 12, Kulambugan, 24, Lala, 97, Linamon, 26, Magsaysay 1, Maigo 33, Matunggaw 2, Munay 3, Nunungan wala, Pantauragat 1, Pantar 4, Ponapiaga po wala, Salvador 3, Sapad 36, CSND 26, Taguluan wala, Tangkal 2, Tubod 55, o ang total ini 526. Dinita sa ato ang nasod Pilipinas, ang total aktibong kaso pinitsahan Agosto 27 to 2021 adunay total aktibong kaso mukabat na sa 1,916,461 o ang 17,447 niini mo'y midugang sa maong adlaw. Ang total aktibong kaso mga igsuon mukabat na sa 142,531 o ang recoveries mukabat na sa 1,741,089 o gaduna na total nga nangamatay mga igsuon mukabat na sa 32,841. So dinita sa atong global no sa pangkalibutanon nga kahimtang mga igsuon atong aninawon ang total kumpirmadong kaso sa tibuok kalibutan mukabat na sa 213,920,273 o ang total nga nangamatay mga igsoon mukabat na sa 4,463,914 o ang nabakunahan na sa tibuok kalibutan mukabat na sa 1,907,887,326 o
Ang kahimtang sa nasod sa Japan nga igsoon gisuspende ang paggamit sa Moderna nga mukaba sa 1.63 million Moderna vaccine doses nga tuhuan nga kini adunay contamination. So dinita sa ato ang mga reports mga igsoon, kini mao mga pulso sa balita kabahin sa mga panghitabo sa kahusay kalinaw dinhi sa ato ang pulo sa Mindanao kaniadtong Agosto 21 adunay nahitabo nga panag-engkwentro sa gialigar nga Islamic State inspired nga grupo sa mga barangay sa Lendungan o Pilingkingan sakop sa munisipyo sa Tangkal, Lara del Norte. Adunay 350 ka pamilya napiktuhan ini sa kagubot nga mukabat sa 1,750 ka mga katawhan ang namakwit ngadto sa Bayabo Multipurpose Building o sa proper Tangkal Gymnasium o sa mga kasikbit nga mga lugar. Dinita sa atong mga reports, atong dawaton ang reports kabahin sa kahimtang sa Misamis Oriental sa duha ka mga munisipyo sa Naawan ug Lugait. Dili ta maglangan atong dawaton ng mga detalye sa mga pulso sa mga balita ni Kapulso Fee Abilianusa. Yes, atong nagbibisita ang Naawan na police station, Naawan Misamis Oriental sa pagpanguna sa atong hepe nga si Police Major Sabanal. Then as of August 6, ang active case sa atong COVID-19 diri sa lungsod sa Naawan is 23. O pagka-August 11, may dangat ato Secretary Manny Piñol sa Department of Agriculture, Mindanao, tungod kini sa project nga abagkas na naimutang diya sa may Lubilan na awa Misamis Oriental. O dugang balita karong panahon na pasubo sa pamilyang hataas sa lungsod sa Lugait Misamis Oriental nga si Honorable Patricio Pipit Hataas ni panaw sa atong Sabado alas 3 sa laon August 21, 2021. Diyan ang patayng lawas na sa panimalay sa Purok Rizal, Lugait Misamis Oriental. Sa atong nasairan na serbisyo si kagawad Pipit Hataas sa poblasyon sugod 1988 hangtod 2007 o napili isip municipal councilor sa tuig 2016 o matapos unta sa tuig 22 isip Chairman Committee on Peace and Order of Agriculture dito may lungsod sa Lugait Misamis Oriental. Dalang balita gikan sa atong area responsibility sa lungsod sa Lugait Misamis Oriental. Then nagmalapuson ang paghatag sa search warrant alas 4:45 sa buntag kagapong adlaw dias may Purok Zone 3 o Zone 3 Purok Mauswagon Poblasyon Lugait Misamis Oriental. Issued kini sa itong presiding judge Renato Arroyo search number 2021-083 sa violation ng RA 9155 o illegal drugs. Then ang suspitsado o sa kajuritanian may 15 anyos o lumulupyo sa sangpit nga lugar. Nakuha sa iyang panimalay atol sa pag-search sa itong kapulisan sa Bulugay sa police station. Search nakuha ang 7 ka small sachet nga gituang shabu o ang suspitsado giretain karon sa Silda sa Lugay Police Station. Dito na lang sa itong area of responsibility sa Misamis Oriental KCP Abirusa sa Pulso, Mindanao. Daghang salamat Kapulso Fee sa maong balita. Atong dawaton ang dugang pang mga balita gikan sa dakbayan sa Iligan. Matod pa ang Delta variant kumpirmadong nakasulod na sa dakbayan sa Iligan. Atong dawaton ang mga detalye kabahin ini gikan kang Kapulso Mar Sabati. Kapulso Mar. Daghan ang na-admit nga mga COVID patients sa May Pakpak Medical Center o APMC sa dakbayan sa Marawi nga taga Iligan.
din may kabat sa 20 city ka mga pasyente ang nagpositibo sa COVID-19 nga mao'y pinakadaghan nga na-admit gikan sa Iligan sa naisgutan nga Tambalanan. Din alas 4 ang takna sa kapunon ni lamang milabay ng Agosto 15 tuig 2021 natala ang nasampit nga gidaghanon. Kini sumala pa ni Dr. Shalimar Rakiin, Chief of Hospital sa APMC, kabahin ang nasampit nga ihap sa 24 ka mga COVID-19 nga mga pasyente nga anaa sa naisgutan nga Tambalanan. Din adunay 23 gikan sa Lanao del Norte, 20 nga taga Marawi City, 16 gikan sa nagkadaiyang nga mga kalungsuran sa Lanao del Sur, o adunay unom gikan sa Misamis Occidental, samtang adunay duha gikan sa Cagayan de Oro. Angay nga masayran nga ang Amay Pakpak Medical Center, usa ka accredited hospital sa Department of Health or DOH, ilawom sa supervision sa DOH Region 10, taliwala nga sakop sa Bangsamoro Region ang Marawi City, kung diin na mahimutang ang naasoy nga Tambalanan. Samtang ang Gregorio Tillots Memorial Hospital, kung GTLMH, nga mas naila nga City Hospital ang naginusarang pampublikong Tambalanan sa Iligan nga mudawat lamang og mild to moderate nga mga kaso sa COVID-19. Human usab nagpagawas og advisory ang GTLMH nga temporaryo una nga gihunong ang pagpangdawat og mga outpatients consultations. Ang Adventist Medical Center or AMC nga kanhing Mindanao Sanitarium Hospital ang nagpangdawat og mga critical COVID cases. Nagpagawas usab og advisory nga miabot sa critical point ang ilang healthcare worker staffing o gingon man puno na ang ilang COVID-19 bed capacity. Hinungdan nga walay paiigong nga kabutangan sa pagkakaroon alang sa ma-admit nga mga COVID patients. Samtang sa laing bahin, gikumpirma ni Emergency Operations Health Cluster kung EOC Manager Dr. Belinda Bonslim nga din adunay natala nga unang duha ka mga kaso sa Delta variant sa dakbayan sa Iligan. Human ilang nadawat ang impormasyon adlaw gihapon nga Domingo, Agosto 15 tuig 2021 nga matud pa nagpositibo sa Delta variant ang 29 anyos nga gikan sa Quezon City ug bibisita sa iyang pamilya sa barangay Tomas Cabili. Nagpositibo sab sa mao nga variant ang uyab sa igsuon nga kauban nila sa balay. Di nasayran nga 7 ka buok nga miyembro sa pamilya ang nagpositibo sa COVID-19. Human kini natakdan, hinungdan silang tanan gidala ngadto sa Amay Pakpak Medical Center sa Marawi City. Samtang sa samang bahin si Iligan City Lone District Congressman Freddy Xiao nag-auhag sa katawhan nga istriktuhon gayud ang pagtuman sa mga health protocols nga ug kung mahimo dili lang una mogawas sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay kung walay pinaka-importante nga lakaw kung katuyuan tungod sa hinungdan nga pagsaka sa COVID-19 cases sa dakbayan sa Iligan. Labaw na ang hulga sa Delta variant nga nakasulod na. Marsabati sa Pulso, Mindanao. Nagasalamat ka Pulso Mar sa imong pulso sa mga balita. O dugang pang mga balita mga igsoon na duwaton ang balita kabahin sa COVID-19 updates sa dakbayan sa Iligan paghihapon. Kini kabahin sa quarantine protocol nga sa pagkakaroon anaa sa Modified General Community Quarantine ang dakbayan sa Iligan apan ibalik kini ngadto sa General Community Quarantine. At duwaton ang detalye sa mga balita ni Kapulso Hermi Arcilla. Yes, Kapulso, sa report sa itong nakuha, dilit sa Iligan, update ini sa local IETE sa Dakpan City. Yun nga di-increase ang atong IETE nga patasan o kung gamay ang pagpatuban sa
rejection o pagpataas nining quarantine limit nagputupos ka balata sa mga katawan nga di inisaka ang kasus COVID din sa Pensiligan karong mga panahon na. Kaya di na itong natayanan nga ang local ITF mag-request kini nga to sa region 10 sa Puluhan gikan sa modified mineral community quarantine paingon nga to sa GCQ kung general community quarantine kumikan sa pagpaspat ang pagsaka sa kaso sa COVID din sa iligan kapulsudyan inyon dili lang ang dakbayan sa iligan nga nag-request ini kundi appeal usab ang Lanao del Norte kadin sa ilang ihap usab dito sa kaso COVID nga diin nag-isaka usab ilunggan ang Lanao del Norte ug ang local IT din sa Bantiligan nagdusok ini og sulat o letter nga sa kauluhan nga patasan og gamay ang quarantine level protocol ni Bantiligan. Then atong masarat bakit ni Chupa to ang City Information Officer nga gipirmahan na ni Edward Bagwani ang atong jail dito sa Bantiligan ang maong request. Atong pamatiyon ang ipikang ilotan nga pamahayag ni City Information Officer nga si Joe Pantua nga ang ilang sa local IT sa Bantiligan ang napaabot na dito sa kauluhan kay kuman kini gipirmahan ni Edward Bagwani ang atong bilang engineer sa Bantiligan sa Pusudong. Okay, Kapulso Ermi, ang tawagan ni ang local IATF naghimo ato na ipaklaro no nga ang local IATF naghimo og sulat awhag ngadto sa nasyonal nga ang dakbayan sa iligan gikan sa modified general community quarantine ibalik siya sa general community quarantine. Mao ba ni ang sulat nga gi request no sa local IATF ngadto sa national IATF? Yes, para tungod kay ang atong karon sa naso sa COVID gikan sa operation manager sa Dr. Felix pinagi ni Tura Botsling nga ni Cap na 500 ang active kaso ni sa Bantiligan majority ni na sa isolation facility. Then atong masundan atong isang daw may duhang namatay nga diin komprobado nga positibo sa COVID. Una po gitulog nga hantod karon wala pa kini makumpirma kung COVID ba ang gikamatyan ini kabusudan ini kabat kini ngadto sa 254 ang nangamatay sa pinatibukang ihat sukad nga naabot kining pandemya dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, particularly sa dakbayan sa iligan. Okay, so kining pag-atras ngadto sa GCQ Kapulso Hermi, mga pila ka semana, adlaw o bulan ang giawhag niini? Isa pagkakatong i-monitor atong ipangutana si Edward Bagwani nga posible ako dyan effective karong September 1 o kalang to September ipatuman kining isikyo kung general community quarantine kapuso dyan din sa adaptation. Wata kasayod kung unsay mga recommendation na din dito sa kauluhan kung unsay ilang ihatag sa Bantiligan nga nipastas man ang kaso, ang ihap sa kasos COVID din sa Bantiligan nga hapit na kayo mukabat nga to sa 70 ang aktibong kaso kapuso dyan. Okay, so salamat kayo sa maong update report Kapulso Hermi. Okay, sa dugang balita Kapulso dyan, triad nga ibutang sa atubangan sa atong publikong tabangan sa City Hospital nga di matod pa nga kontrobersya usab kini kay di batikot kini sa atong mga kaigsunan nga mga katawhan sa Bantiligan, particular diri sa atong publikong tabangan nga
gibutang kining trials area nga para sa mga patinti sa atong publikong tambalanan nga before kini i-admit o tanaw sa taon ba kining maong i-admit bilibigit kini na positive of COVID. Dayon atong nasayran nga gihimo kining controversy tungod kay ana at kinigibutang sa tunga gyud sa karsada apan sa atong publikong tambalanan. So atong nakuhaan og pamahayag ang usa ka residente nga nakasaway ining maong pagbutang ining trayag nga ana sa City Hospital nga ana sa tulas karsada. Tukan na COVID-19, anong in-esquema niya sa tubangan sa City Hospital? Na may area niya at kung finish court nila nga, wala na magani. Dito na kung kanila ibutang na. Hindi nila i-display po, kaya ako ng babae, in-esquema mo na kahadlukan niya sakit. Kung kahadlukan na sakit, itago. Sana tayo ako nga area sa NDC. So nga nung hindi man ni butang sa mga doktor dito, doktor na lang mga dito, basta akong tanaw, sayop yun kayo. Ipit nga gilatag nga pamayag sa usa ka residente sa Kapuluson nga diin nahinaway kini sa gibutang trial area nga tubangan sa City Hospital nga ana sa karsada. Pero itong nanduban nga bawal gid kining pagbutang og mga barong-barong sa karsada kay mao kini balaod gyud sa nasyonal nga gipatumag dinhi sa atong Daghang gani ang atong lokal nga kagamhanan nga kining mga nalapas sa barong-barong nga kalsada o mga tindahan pagagumpuon sa kini pero kining gitukod dito sa lokal nga kagamanan kining triad area nasupak kini sa balaod tungod kay ana gyud sa tunga-tunga sa kalsada gibutang ug ang mga traffic niini posible nga may epekto na sa kini Kapuluson kay mahimong traffic ang maong area sa Kapuluson. Okay, sa pagkaroon Kapulso Hermi, napagyapon ang mga barong-barong diha sa karsada. Mao ba kini ang bot pasabot ani? Yes, lagi po ni kinig Kapuluson kay gituyo man kinig butang sa management sa maong hospital kay sumatod pa nila pulo-pulo na ang maong hospital kay nagkataghan ang kasus COVID. So hinungdan nga nagbutang sila og trials area, nagbutangan og 10 para dito i-examine ang maong mga pasyente nga dili pa positive sa COVID o ka nabakay sintomas sa COVID kaya kining maong area sa Kapuluson. Atong yun na una, no? Nasa atong una-una ba nga ang kabalaka bitaw sa katawhan nga kung moagi di sa maong karsada, mas delikado na noon ang pagtakod ni ini kay na naman hinoon na expose naman hinoon kaayo ni siya sa mga katawhan din asa moagi ang mga sakyanan. So Kapulso Hermi, wala by unsa may statement sa DILG kabahin ni kay kini obstruction naman kini siya sa kadalanan o nasupa kini sa tawagan ni kining executive order ni President Duterte ang paghawan sa mga kadalanan. Na ba kay statement nga nakuha ni sa atong DILG? Yes, gipasabot usab kana ni Edward Bagwani sa DILG Kapuluson nga kini temporary raman. Yes, Kapuluson no mo kato ang mga kinatibukang mensahe nga atong natuhaan og mga kontrobersyal nga mga statement sa usa ka tawo nga nakatingala siya og ganung diya pagit sa dagdag kining maong triad. So magana ang atong nakuha mga kusiran Kapuluson nga atong matud diya sa itong programang Pulso Mindanao nga atong hatod diya sa imong program. So lagi kan diya sa gawas lugan kini si Hermi Arcila sa programang Pulso Mindanao. Daghang salamat Kapulso Hermi Arcila. Og dinita gamay lang arangkada mga igsoon niining kahimtang sa
Afghanistan. Dinis sa ato ang nasod Pilipinas, nagpasalamat ang United Nations Humanitarian Commission on Refugees kon UNHCR tungod sa commitment sa nasod sa Pilipinas under sa Duterte administration nga budawat kini og mga asylum refugees nga gikan sa Afghanistan o tungod sa kagubot nga nahitabo didto na ukay o namakwit ang mga civilian sa maong nasod. O atong kahibaluan nga adunay 550,000 nga bakwit tungod sa kagubot sa maong nasod. Sports balita, boxing legend, the only 8th Division World Champion Senator Manny Pacquiao sa iyahang fight ngadto kang Yordenis Ugas sa Cuba wala magmalampuson apan sa kasing-kasing sa bagang duot sa katawhang Pilipino nagmadaogon pagyapon si Manny Pacquiao diya sa ilang kasing-kasing. O sa iyahang matud pa sa iyang statement nga siya usa ka fighter sulod o gawas sa boxing ring. Matud pa niya nga padayon ang iyahang katigbisog sa gawas sa ring din sa nasod sa Pilipinas aron iyang tabangan ang katawhang Pilipino. Matud pa niya nga ipadayon niya ang iyahang fight outside the ring nga aduna siya 22 rounds point agenda. Dinhi na lamang kita kutob ng igsoon sa ato ang Tulumanon Pulso Mindanao o kanunang puntos pamalandong ako ibilin kaninyo nini atong Tulumanon kanayon ang tinuod nga diwa sa demokrasya manggon lamang kung anang pagpakabana sa mga yanong katawhan. Daghan salamat, Pulso Mindanao.